live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Malipayong Domingo sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Bisperas karon sa eleksyon sa barangay ug sangguniang kabataan, hinaut naka sugod namog pamalandong ug naka sugod namog hashas kinsay labing takos, kinsay labing ligdong, kinsay labing kasaligan sa mga nanagan, pagka barangay kapitan, pagka barangay konsehal, pagka SK chairperson ug pagka SK members sa nagkalilain ng mga barangay dinhi sa Subo ug sa mabahin sa Pilipinas. Ang latest weather forecast ang amihan ni Saka ug Balik. Nipatigog naman tato siya sa Metro Manila. Karon to anasab siya ni Balik sa Central o sa Northern Luzon. Ang Manila parehala sa kahimtang sa panahon nato, mahiagom sa localized thunderstorms ingon man sa trough sa low pressure area. Doon natin latest weather forecast karong buntaga. Doon na final estimates ang mga eksperto sa industriya sa lana kung pila ang us-us sa presyo sa krudo o sa kerosene o pila ang saka sa presyo sa gasolina. Dini sa ato sa Subo o sa babahin sa Pilipinas unya sa Martes karong simanaha. Doon na sabtay update mahitungod sa deployment sa mga helicopter na iguguwat, mga combat choppers sa Visayas Command, gikan din sa siyudad sa Subo, i-deploy nga sa Negros Oriental kay mas tandugon ang kahimtang sa Negros Oriental tungod sa hulga sa mga rebelding komunista o tungod sa hulga sa pribadong armadong mga grupo sa atong silingan nga probinsya sa Negros Oriental. Kumusta man ang kahimtang sa kahusay o kalinaw sa taksa-taksa ka mga barangay din sa Subo, sa Bohol, sa Sikihor, sa Tibok Central Visayas, ning bisperas sa adlaw sa eleksyon. Daghan kaayong mga nikatap karon nga huhungihong nga ang kining kandidatuhan na disqualify, kanang kandidatuhan na disqualify tungod sa bagong lagda sa COMELEC, pagpahibaw sa mga dunay kaso na dili sila maproklamar bisan pag sila budaog sa eskutinyo sa eleksyon ug mapuhon di sila iproklamar samtang pending pa ang mga kaso batok nila. Wa na magpasabot ma-disqualify sila. Pero of course, ang ilang mga politikanong kaatbang nakakuha og kopya ining maong notice sa kaso nga ilang gipasaka, ilan ang giwarawara nga na-disqualify na ang ilang kontra. Matun sa kumalik, wa pa sila gi-disqualify ng mga kandidato sa nagipasagilang vote buying, illegal campaigning, o pagpakatap og illegal campaign materials. Sa iyang bahin, si kanis Senador Antonio Trillanes IV ni pakita og bagong ebidensya sa kapakakon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gisplice ni Trillanes ang nakalalay mga pamahayag ni Duterte sa mga pulis nga nangamatay sa drug war. Nagsugod siyang banabana at duha, nahimong tulo, nahimong upat, nahimong lima, nahimong unog. Patuyang lano si kanhi Presidente Rodrigo Duterte pagpaburot sa iyang mga numero sa mga pulis nga nangamatay sa drug war. Pag matuod ni nga si Duterte, di yun matinudanon, labihan yung bakakuna sa kinatibukan sa iyang administrasyon. Ang United Nations General Assembly, overwhelming na nipasar og resolusyon na nag-auhag og ceasefire sa Gaza o nag-auhag sa pagtugot sa Israel na kahatagan og pagkaon, tubig, tambal o gubang ayuda ang mga civilian sa Gaza. Pero ang Pilipinas ni abstain. Wa siyang mabutar pabor sa maong resolusyon atong subayon karubutaga ngano. Samtang ang Israel ni pahibaw na gipalapda ng ilang ground operation sa Gaza. Dili pa ni ang gikabalakan na ground offensive, pero ningon ang Israel, lisud ng Israel sa bagong chapter sa gubat diya sa Gaza. Gipasidaan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na dili sayon og dugay mahuman kining gubat sa Gaza. Og sa viewers' views, ang inyong mga opinion sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. Og sa atong kasayurang kinoy ko yan, dili man day 100 pesos kada plaka ang pangwarta unta sa LTO at mga plakas, mga sakyanan, mautong natanggong. Ang original ginayang presyo, 500 pesos kada plaka. Susda ko unta sa kwarta kung idugo pa ang mga dealers din sa Subo, ipalit pa nila ang mga plaka aron madali unta sa pag-release ngadto sa mga motorista. Why nagkakwarta kay wa man mo dugo, wa man mo surrender ang mga dealers, pero natanggong sab ang dulaan o sa kamilyon ka mga vehicle plates sa facility diha sa siyudad sa Talisay sa Land Transportation Office tungod na sa kakurakot sa mga opisyal sa LTO.
Manitungkoy ko yun karong buntaga. Kumusta nga itong kahimtang sa panahon sa siyudad o sa probinsya sa Sugbo? Padayon ta nga init o alimuot tibok adlaw, karong adlawa. Pero nagsugod na may pagpanugdug o pagpangilat diri sa Bukirang Barangay sa Kasili. Sa konsolasyon ning Orasa, wa pa makapakita ang adlaw, doon na pa'y gamay nga panganod o nipis nga dagom nga nitabon sa silakan nga bahin sa siyudad o sa probinsya sa Sugbo ni ining Orasa. Pero tugnaw, di nasama katugnaw sa nangagi ng mga adlaw diri sa among sa pagmata na mo karong ganyan ng kadlaon diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Mapanganuron nga to sa mapanganuron kaayo ang atong kalangitan. Doon natin patak-patak ang pag-uwan, pagpanugdug o pagpangilat tungod sa duha ka sistema, ang localized thunderstorms o ang trough sa low pressure area. Kining LPA na asagawa sa Philippine Area of Responsibility, pero ang iyang hinungaw o ang iyang extension, mabatiyagan na nato din sa Sugbo, sa Bohol, sa Negros Oriental, ug sa Siquijor, sa tibuok Central Visayas, sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, sa tibuok Eastern Visayas, sa Bacolod, Iloilo, ug sa tibuok Western Visayas, sa Cagayan de Oro, sa Davao, sa Zamboanga, sa Surigao, ug Butuan, ug Agusan, ug tibuok Mindanao. Apektado na sab ining samang kahimtang sa panahon ang Metro Manila. So papariha ta og kahimtang sa panahon sa Metro Manila. Ang localized thunderstorms og ang trough sa low pressure area mao imo dominar. Dili ba ang Metro Manila ni aging adlaw ubos naman sa amihan? Niabot naman amihan dito sa Metro Manila. Tinuod na, pero karon matud sa pag-asa ni saka pagbalik ang amihan ngadto na sab sa Northern Luzon og sa Central Luzon. So ang Metro Manila pariha na og kahimtang sa panahon nato dinhi sa tibuok Kabisayan og sa Mindanao. Ang amihan gitakda sa pag-asa mo abot dinis ato by November. So possibly hapit naman October 29 naman, pila na lang ka adlaw ang atong ipon karong semana ha. Hinaot ba unta mo patighog ng amihan dinis ato sa Kabisayan og sa Mindanao. Kay ang Luzon good mas duol man sa Siberia og sa China, mao na nga mas una nga mo abot dito ang bugnaw nga amihan. Sa di pa mo patighog dinis ato by November, December, January, February. Muna kasagaran nga amihan months dinis ato sa Kabisayan o sa Mindanao. Hinaot mo abot na aron nga makaginhawa ta og jutay sa grabing kainit o kaalimuot sa atong palibot. Ibutang palihog sa atong comment box ang inyong kahimtang sa panahon aron atong masumpay ining latest weather forecast sa pag-asa o garon mas mapalapdan pa nato ang atong pag-aninaw sa atong palibot. Mahitungod sa atong kinaiyahan ni di may balita sa siyudad sa Naga sa habagatang Sugbo, doon na itay mga pamilyang gibabakwit kay doon ay liki sa yuta o nabalaka ang Department of Environment and Natural Resources, Mines sa Geosciences Bureau, MGB, nga murisulta ni sa pagdahili sa yuta. 35 ka pamilya ang gipabakwit gikan sa 32 ka mga Pinoyanan na kinalang bakantihan diha sa Purok Riverside sa Barangay Kantauan sa siyudad sa Naga sa habagatang Sugbo. Nakit-an nga nihulpa ang yuta unya niliki kanang yuta nga ilang nahimutangan. Muna nga si Mayor Val Chong sa siyudad sa Naga mao'y gipalihog sa DNR o sa MGB pagpabakwit sa mga mulupyo. Nilihok dayon ang Naga City Government aron paglikay sa kahigayunan sa pagdahili sa yuta nga makapahimutang sa peligro sa mga kinabuhi sa mga mulupyo. Gihimo ang assessment ining niliki nga bahin diya sa Riverside sa Katauan sa siyudad sa Naga atong Huwebes sa hapon, October 26. Matod sa MGB na konsimba ko, mahinayon ang ilang kikabalakan nga pagdahili sa yuta, posibleng malubong sa bato ang mga mulupyo diha sa Katauan, sa Riverside sa Katauan. Og posible gani mo apil og hulpa ang porsyon sa Metro Cebu Expressway
kini untang nasunong highway nga magsumpay sa siyudad sa Naga padung siyudad sa Danao nga wa matarong pagtrabaho sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na pasagdan karon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. posible paganing makahatag og dugang peligro sa mga molupyo. Paita ni proyektuha. Wa pa mahuman, wa pa kaposle, makahulga pa hinoon sa kinabuhi o sa kaluwas sa mga molupyo diya sa katawan sa Naga. Ang Metro Cebu Expressway under construction pa man makaapiktar sa mga molupyo kun simbako. Muapil og dahili, muapil og kahulpa. Ang mga gipabakwit ng mga pamilya na karon gipahimutang sa Kantauan Elementary School. So doon yung mga klase maapiktuhan ini kahit yung klase ra ba, pila ka classrooms ang maukupahan ining 35 ka mga pamilya. Ang Naga City Government ni pasalig na sila'y musupply o pagkaon o tubig sa mga molupyo samtang naapa sa evacuation center diha sa Kantauan Elementary School. Matod sa mga molupyo, sila mismo mo'y nagpatabang nga to sa Naga City Hall, sumbog silang Mayor Val Chong na inikagabi ida yung pangatog nila doon ay gahub. Primero, ila ba lang gibaliwa, doon ay gahub. Pero nag-umido ang ilang palibot. Muto nga, nisumbong sila o gipadadaan dito mga inspektor sa Mines and Geosciences Bureau, sus nakitaan, na doon na ipipila ka porsyon nga nahulpa o kasagaran ng liki o posible nga sundan na sa aktual na nga pagdahili sa yuta. So, hinaot nga masuhid na sa MGB unsa may paagi ana unsa man permanent na ni ang relocation sa mga molupyo, makabalik pa ba in town sila diha sa ilang mga Pinoyanan, daghang lugar diha sa siyudad sa Naga nga nagsigi og lihok sa nangaging katuigan, dihay mga lugar nga wa gid gani kapuy isud sa pila ka semana ug pila ka buwan kay way hunong ang paglihok sa yuta. Hinaot nga ma-stabilize kining portion sa Riverside sa Kantauan nga wa lang intay madisgrasya, walay kabtangan in town nga maguba. Doon natin good news o bad news sa presyo sa lana. Unahon nato ang good news, mubarato ang presyo sa krudo o sa kerosene. Ang bad news, musaka ang presyo sa gasolina unya sa Martes karong semanaha. Ang banabana sa mga eksperto sa industriya sa lana o sa Department of Energy, maong musaka, muusos ang presyo sa krudo o 1 G's nga to sa 1.40 kada litro. Dako, kanang maong usos. So, isa mong patubil ka mo mga di krudo kay mubarato ang presyo sa krudo unya sa Martes pohon. Pero ang gasolina, musaka 40 ngadto sa 70 centavos kada litro ang gitagda nga pagsaka sa presyo sa gasolina. Ang kerosene muusos, dako-dako sa brabang usos 90 centavos ngadto sa 1.20 kada litro ang usos sa presyo sa kerosene. Unya na sa Martes sa sunod semana. Ang official figures ipahibaw sa mga oil companies ugma sa buntag dayong udto sa adlawng Lunes, Oktubre 30. By the way, ang Oktubre 30 gideklara na nga special non-working holiday para sa eleksyon sa barangay ug sangguni ang kabataan. So atong mahibawan tunga-tunga gis eleksyon sa BSKE kung pila ang laslas sa krudo ug sa kerosene o pila ang saka sa presyo sa gasolina. Ug ato na may isgutan ang official figures sa atong baruganan pohon ugma sa iyong buntag. So para sa mga motorista, kung gasolina ang gigamit sa inyong mga sakyanan, patubil na mudaan karong weekend. Kung krudo o kerosene, ayaw mo patubil. Aron maka-avail mo sa mas barato nga presyo sa krudo o sa kerosene, sugod unya sa alasay sa buntag sa Martes pohon karong semanaha. Og ni ay pahibaw, importante ni pahinumdum sa Commission on Elections COMELEC, wa nay pangampanya karong adlawa para sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Hingpit nang napupos ang campaign period, na po ra ka adlaw ang campaign period sa barangay ug sangguniang kabataan elections kagabi sa tungang gabi. Sa tumasugod alas 12:01
ganin ang kadlawon, wa nay pangampanya hangtod daog ma sa adlaw sa eleksyon. Kus nahibaw ta nga dili ni matuman ang mga lagda sa COMELEC kay kins wa may igo nga mga personal ang COMELEC nga maka subay makabantay sa tanang mga barangay, plus ang pangampanya karon di mangu kinahanglan nga mag-rally, di naman kinahanglan nga magtapok, mahimo ra gyud nga kilo-kilo na las mata og sininyasay na lang sa pag-sustener na lang, pagpahinumdum na lang sa mga botante sa ilang kandidatura. Pagka-kapitan, pagka-konsihal, pagka-SK chairperson, o pagka-SK member. Daghan kayo mga meeting di avance nga gipahigayon sa nagkalilain ng mga barangay dinhi sa siyudad o sa probinsya sa Subo ang resulta perting trapika sa pipila ka kadalanan. Kaya mo ito sa kaikog ni pipila ka mga barangay na tunong mangunang mga barangay o mga highway, ana sa highway, nag-rally. Unya, dili at tibong highway ilang ginalihan, pero ni awas man, kay meeting di avance baya, so grabing hinakutay sa ilang mga dumadapig o na apike in town ang trapiko sa dakong bahin din sa siyudad o sa probinsya sa Subo. And I'm sure hastas ubang mga lugar sa Kabisayan o sa Mindanao nga maabot sa atong Sibya. Butang paliw sa comment box kung naka-appeal mo diha, naka-tambong mo o mga kalihukan sa barangay o sa gunyang kabataan. Kumusta man? Unsa may dagway, unsa may sitwasyon sa inyong nakalilain ng mga lugar atol sa pagpangapanya labina kagahapon o kagabi sa katapusang hunat sa mga kandidato o kandidata sa barangay o sa gunyang kabataan election sa ilang mga meeting di avance. Adto di ay sa panahon ni Anhing Mayor Pidong Uwano, ingon siya, talagsaon ko nuning pormas mga barangay sa Mandawi City. Kay kasagaran sa mga barangay official sa una, muhangyo gyud sa City Hall na mahimo ba ang ilang barangay dunay bahin sa highway. Kay mudako ba ya ang bilis sa mga yuta sa barangay, unya mura ba og masayon tultulon ang ilang barangay kung doon na sila'y porsyon sa highway. Munang, tanawa raw ng mga barangay diri sa siyudad sa Mandawi, kasagaras mga barangay na ay porsyon sa highway. Munang, nipis kayo na ang mga barangay diya sa highway, pero dako kayo na dito sa sud. So mura og ang tanang mga barangay na mag-atubang sa highway, sa pikas og pikas sa highway, unya ang kinadak-an nga bahin sa ilang barangay ito ana sa sud. Maunay, ingon ni Anhing Mayor Pedong Uwano nako nga usanas mga concessions nga gihimo nilang mga karaan ng mga leader sa siyudad sa Mandawi ngadto sa mga opisyal sa barangay nga nihangyo nga mahimo ba patilawon sila o gamay nga porsyon sa highway. Di man ko suhito sa Mandawi ato lasuwayan ha. Unsa man nga mga murag arira ko makasugod makaila-ila o mga barangay sa Mandawi diri sa Sugod Butuanon Bridge. Barangay sa usa ka portion barangay Tabok. Kanang pikas portion sa paknaan na ba na? Dili pa. Nya unahan sa Tabok Labugon kang Mayor Masoy king Kapitan Masoy tumulak sa pikas unsa na na? Ano patuga-tuga man gitay di man ta kasubay. But eventually moabot nang basak unya na ipagsabungan ano so pa, di pa basak na ipagsabungan sa siyudad sa Mandawi unya tungas ka og jutay hagubiaw na ang katapusang barangay sa siyudad sa Mandawi. So mao na isulti ni Anhing Mayor Pidong nga daghan kay barangay nga mo, gusto mo ambit sa nasunong highway aron nga para sa ilang economic development and of course para sa mas dali sila tultulod ba ang ilang mga address kay naaraman sila sumpay sa mga nasunong highway. So good luck sa mga nanagan sa pagkabarangay kapitan, pagkabarangay konsehal. Dako kay ni sakripisyo ang inyong gihimo gawas lang kon lain ang tuyo ninyo pagpangwarta ang inyong tuyo sa iyong pagdagan sa barangay o sa ngunian kabataan elections. Pero sa tarong gusto yung mga muserbisyo sa katawhan, daghang salamat sa inyong pagtanyag, sa inyong kaugalingon o sa inyong liderato o hinaot na kapasabot mo sa inyong mga plataforma o sa inyong mga plano sa gobyerno o hinaot ang mga butante mo pili base sa katarong, base sa kaligdong, base sa katakos, base sa kakasaligan sa mga nanagan. Doon na di ay kandidato pagka barangay kapitan
di lang kumusulti unsa nga barangay nga nangutanan ako gahapon, ingon siya, Leo, iapil na ba og dili ugma ipasabot karong adlawa sa bispira sa eleksyon ang kampanya sa social media? Ingkutingali sir, apil na gina kay apil man ang social media sa mga platform sa kampanyang giregulate sa COMELEC. Ingon siya, niya kahinomdom ko Leo katong pagsugod sa campaign period gisugo Miss COMELEC kay patangtang ang tanan ng mga posts na naghisgot sa among kandidatura. Niya ugma, wa naman kay kampanya. Tangtangon ba sad namo ang among mga posts na nangagi mga adlaw apil ato mga posts namo atol sa campaign period. So tungod siya pangutana na pugos kong panawag sa kong amigo nga opisyal sa Commission on Elections. Kaparihan na akong edad, nangutana ko, sir, unsa man eh? Tagtangon na ba sa nila ilang post? Ingon siya, time paliho, ako sa i-review ang among guidelines. Pero sa logic, Leo, katong tanang post within sa campaign period, dili to tangtangon. Kay legitimate man itong mga posts. Nasubay man to sa mga lagda na makapangampanya sila atol sa campaign period. Ya di naman na ilang sa nga ang ilang post magpabilin pa biyan sa campaign period kay murag unreasonable sad kaayo nga imo sa papason at tanang mga post na aging napo kaadlaw aron dili ka ma pasangilan sa COMELEC. Pero iya pa kuno sublion ambot na isgutan ba na sa mga lagda sa Commission on Elections tungod sa kabag-o ini pagkampanya sa social media. So hopefully sa umaabot nga mga eleksyon sa 2025 ug sa 2028 mas dunay dugang igo nga kasanatian ng COMELEC aron makahimo silag mas intelihente, mas malukpanon, mas komprehensibo, mas relevant nga mga lagda pag-regulate sa pagpangampanya sa social media. So para atong dagan pagkabarangay kapitan, ayala sa unang post karon sir, matun sa COMELEC, maka-post ka, ayala na pag-isgot sa ibang kandidatura. Parihabag na ay usakad ako kay politiko din Sugbo, ni post sa Facebook nga, musta. Mora, musta. Tumpanggol bitaw. Askang mahay na mo, mayor. Nagmahay sila sa mayor, wa ni kalainan sa iyang gisundan. Of course nasa ni Daig, mayor, permanente ato mayor. Mayor kanusa man manghatag og sobre na hugin og binuang ang tubag sa iyang pangutana nga musta ngadto sa iyang mga constituents. So kana lang mangumusta lang mo sa inyong mga constituents, okay ra gid na. Kanang mga mo-post mo dihang mga jokes, okay ra gina. Basta di lang maghisgot sa inyong kandidatura. Ayaw lang sana ibutan yung litrato nga nag-t-shirt mo sa inyong kandidatura sa mga pwesto nga inyong ginaganan para sa barangay o sangguniang kabataan elections ugma pohon. Murag doon natin viewer na nga nagbakasyon si Nelia Descaliar na ang magtanong nato sa Tubod Flowing Water Resort sa lungsod sa Minglanlilia. Kanang Tubod o sana sa among mga partners sa ABS-CBN sa una, among mga team building sa ABS-CBN, ang among mga parties sa kato among mga summer vacation, sa summer break sa ABS-CBN. Anha diha magtapok at tanang mga trabahante sa ABS-CBN sa Tubod Flowing Water Resort sa lungsod sa Minglanlilia. Doon ang pabay tubod diha, Nelia, sa lungsod sa Minglanlilia. Nindot na lugar, daghan kang mga maduaan, daghan kang masuruyan, kalingaw na sa mga bata o sa tibok pamilya. Mahitungod gihapon sa pagpangandam sa eleksyon sa barangay o sa ngunayang kabataan elections o mga adlawa. Ang Visayas Command gitakdang mo-deploy na karong adlawa sa duhania ka mga combat choppers sa Negros Oriental. Kabahin ni sa pagpalambo sa seguridad sa probinsya nga gikabalak-an nga dunay armado nga mga grupo ug dunay pay presensya sa mga rebeldeng komunista. Matod sa Commanding General sa Visayas Command nga niya magbase sa Cebu City na Camp Lapu-Lapu, si Lieutenant General Benedict Arribalo, ang deployment sa duha ka mga combat choppers sa Negros Oriental kabahin sa contingency plan just in case dunay mga insidente nga mahitabo si bako layo ra to karon sa bispiras o ugma sa adlaw gyud sa eleksyon sa barangay o sangguniang kabataan. Makatabang dayon ang mga combat helicopters sa operasyon diha sa Negros Oriental. Apil sa posibleng ikatabang sa combat
choppers mao pagtransport sa mga election returns aron dili mailog, dili mahudlat diha sa armado mga grupo. Kay dunag yung mga private armed groups nga na document ang Philippine National Police amot nga nuwa ginabungkag gawa sa grupo. Although ang ginabungkag doy dunay pipilang nadakpan sa gipasayla mga armado nga mga sakop ni kanhi kongresista Arnolfo Teves Jr. Ato nang mutang kanhi kay gitaktak naman pagka kongresista si Arnie Teves sa Negros Oriental. Ang election returns posible hakuto na sa mga combat choppers human sa iskutinyo sa mga presinto. Ang mga combat choppers makahatag sab og immediate close air support ngadto sa mga ground troops just in case ilang gikinahanglan sa ilang pagtubag sa mga insidente. But so far, matun sa kapulisan, na-surprise na sila sa kakalma sa Negros Oriental. Doon ay pinatianay dito sa Abra, doon ay pinatianay sa Oriental Mindoro, karumbag o ang asawa in town sa kapitan mao na biktima, doon ay pinatianay dito sa Mindanao, pero why duguon ng mga insidente? So far, pwede pangayo diya sa Negros Oriental. Maybe tungod sa presensya sa kadaghan sa mga sundao o sa mga polis diya sa Negros Oriental. Ang duha ka mga combat utility helicopters naglakip sa Black Hawk o sa ka Bell helicopter. Naa sila karon gi-preposition sa Camp Leon Kilat sa siyudad sa Tanhay sa Negros Oriental ubos sa pagkontrolar sa 302nd Infantry Brigade. Kung mahinumduman atong October 18, ang mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas gikan sa Visayas Command, ingon man mga sakop sa Philippine National Police sa Campo Serio Osmeña Sr. diri gihapon sa Cebu City, mga sakop sa Philippine Coast Guard nga ni amadistino sa Central Visayas niabot na dito sa Negros Oriental para sa ilang mga election duties. So sayo kay sila nga gideploy aron mapamilyar sila sa mga lugar nga ilang madistinuhan atol sa adlaw sa barangay o sa ngunayang kabataan elections ug mga adlawa. Gipalambo ang seguridad sa Negros Oriental tungod sa kabalaka sa armado nga mga grupo. Doon na kinatibuk ang 2,719 ka mga sundao sa Visayas Command ug sa ubang unit sa armadong kusog nga gideploy na diha sa probinsya sa Negros Oriental. Sukad pa human sa kamatayon ni anhing gobernador Roel Digamo. Ini maong gidaghanon 1,285 personnel ang lisentro sa military operations sa hilit nga mga lugar sa Negros Oriental na doon ay presensya sa mga rebelding sakop sa New People's Army na posibleng lihok aron sa paghasol sa eleksyon o mga adlaw. Samtang doon ay 1,394 ka mga sundao nga nipaluyo sa PNP sa paglahutay sa mga COMELEC checkpoints sa labing dagko nga kadalanan o mga lungsod o mga syudad sa Negros Oriental. Apil sab sila sa pag-secure sa pag-transport sa mga election paraphernalia gikan sa mga treasurer's offices ngadto na sa mga polling centers sa mga eskwelahan. Pahinumdum sa Commission on Elections, gipatuma na ang curfew. Sukad pa kagahapon, kagabi, hangtod karong kadlawon ang curfew diha sa Negros Oriental. October 28, gahapong adlawa, October 29, karong adlawa, October 30 sa adlaw sa eleksyon ug mga adlawa, hangtod pa ni October 31, hangtod pa sa Martes, liwa sa eleksyon ang curfew. Magsugod alas 10 sa gabi, hangtod sa alas 4 sa kadlawon pagkasunod adlaw. Atol ining mga orasa, 10 p.m. to 4 a.m., way bisan usang tugutan makagawas-gawas sa ilang mga panimay. Ang bugtong tugutan makagawas sa ilang bahay, mao ang mga trabahante na night duty, labi na ang mga call center agents, o kadtong mga trabahante nga kailangan mo biyahe, ana mga orasa sa kagabion. O ang mga healthcare workers, mga doktor, mga nurses, na doon na intay duty. Atol anang mga orasa 10 p.m. and 4 a.m. from October 28 gahapon hangtod unya sa October 31 liwas na sa eleksyon sa Negros Oriental. At kung karuhunan, Negros Oriental rani. Why curfew sa ubang bahin sa Pilipinas?
si kanhi Senador Antonio Trillanes IV dunay bag-ong gipabuto batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mao ding nawa si Trillanes sud sa nangaging pinakasimana o pilakabuan ni eskwela din sa Harvard si Trillanes. O karon na balik na siya, balik sad ang iyang pagtuki sa mga kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Tungod sa iyang pagduso na pasudlon gyud din sa Pilipinas ang mga investigador sa International Criminal Court o ICC. Ang bag-ong expose ni Trillanes batok ni Duterte mao kining iyang pagsubay sa nagkalilain nga mga numero nga gisgutan ni Duterte sa gidaghanon sa mga pulis nga nangamatay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Ang unang sulting Duterte, duha ka pulis ang nangamatay kuno kada adlaw. Pero nagkadugay, nagkasaka, niabot nagwaw ka mga pulis ug mga sundao ang nangamatay kada adlaw sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Ug gipamatud-an ni Trillanes pinagi sa pagsumpay-sumpay sa mga video sa mga diskurso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na maghisgot siya pila na ka mga pulis o mga sundao ang nangamatay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Matod ni Trillanes ang naglailahi ng mga numero ni Duterte nang matuod sa iyang kabakakon. Pataka lang siyang istorya. Unya mga tao, tungod siyang kagamhanan, dili saan makakustyon. Bisan ang mga polis o ang armadong kusog, dili makakurihir sa iyang mga numero. Kaya marami siya kusugo. Perte man niyang isuga. Matod ni Duterte, pertindaghan ng mga polis o mga sundao nga nangamatay sa kampanya batok sa illegal nga drugas atul sa unom ka tuig niya nga administrasyon. Mao ni ang nag-usab-usab nga mga ihap ni Duterte splice ning tanan ni Trillanes iyang gisumpay-sumpay sa 30 second video compilation nga iyang gi-post sa X ang kanhi Twitter. Pagsugod sa video si Duterte niingon na patyanta og duha ngadto sa tulo ka pulis kada adlaw. 2 to 3 policemen a day due to the war on illegal drugs. Sa sunod na sa niyang diskurso, niingon na sa siya nga mga 3 to 4 ka pulis o mga sundao ang nangamatay kada adlaw sa kampanya batok sa drugas. Sunod na sa niyang diskurso, niingon na siya 4 to 5 ka mga pulis o mga sundao ang nangamatay kada adlaw sa kampanya bato sa drugas. Sunod na siyang diskurso, niingon siya 6 to 8 ka uniform personnel ang nangamatay sa kampanya sa illegal nga drugas. Muna ingon si Trillanes, kabakakon aning Duterte di takasalig bisan unsa iyang isulti. Muna iyang gisubli pag-auhag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga tugutan ang mga investigador sa International Criminal Court na makasud sa Pilipinas aron susihon gito ang kampanya batok sa illegal nga drugas ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mimusuway ko no taog, wa man ko'y calculator, gamit lang ko sa akong Google calculator. Pila man to kaadlaw ang unom katuig ni Duterte? Saan man na ito pag-Google? How many days? Number of days na lang. Number of days. Ang Google, mura na Google ka mag-insulti niya. Number of days between kanus amat siya ni Asumer. July 1 na lang, kay June 30 na mas udto. July 1, 2016 to June 30, 2022. May pagkapupos yan termino. Pila man ito kaadlaw? From June 1, 2016 to June 30, 2022, dunay 2,190 days. 2,190 days. Kontinuod ang pangangko ni Duterte nga dunay namatay nga tag duha ka pulis kada adlaw, pila man ning 2,190 times 2? Kini bang absent tag math bang? Gituluan nung kumatata ini. Unsaon sa pag ihap-ihap lang, pero maniguro ta kay daghanda ba kayo mong hinawa yun? 2,190 times 2. Pila? 4,380 ka mga pulis o mga sundao ang namatay sa kinatibukan sa termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gipangutana na ang PNP o ang AFP pila maging namatay sa kampanya batok sa illegal nga drugas.
Iba mo pila sa PNP, less than 20. May sultis PNP ha, less than 20. Sa AFP, less than 10. Kaya huwag man ito mahilambigit kaayo ang mga sundao sa kampanya batok sa illegal nga drugas. So, sa banabana, kini sa tibuok na niya nga termino ng Duterte, 2016 to 2022, less than 20, ibutan na itong 20 kapulis, less than 10, ibutan na itong 10 kapulis. So, 30 kapulis o sundao. Sigun sa PNP, sa AFP, ang nangamatay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Kaya Duterte, 4,380. Kung i-times 2 ni mo ang 2,190 days sa iyang kinatibukan sa administrasyon. Kung natong i-times 3, kaya ko man siya. Nila itong i-times 3, times 8, kaya mamang kinadakaan niyang estimate. Aron pag-illustrate sa kabakako ni Duterte. 2,190 days ang iyang administrasyon kung namatyan siya guwaw ka pulis o sundao kada adlaw sa kampanya batok sa illegal nga drugas, dunay namatay nga 17,520 ka mga pulis o mga sundao. Ingon ana kala ni bakak sa kanhi presidente o nakailad yun sila nato sa niaging unom katuig. In fact, hangtod karon daghan pa kay mga Pilipino mo, bibag yapon bisan unsay isulti bisan klaro kay namakak si kanhi presidente Rodrigo Duterte. Doon ay malampuson nga ronda sa Pogo Hub sa siyudad sa Pasay. Duha ka mga establishments ang gironda sa kapolisan o sa mga personnel sa Department of Justice o sa uban pang mga ahinsya sa gobyerno. Doon ay kasayuran nga nakuha ang kapolisan o mo'y gihimong sukaranan sa pagronda sa ilegal nga mga kalihukan diha aning Pogo Hub sa siyudad sa Pasay. Apil sa gipasangil nga doon ay sex trafficking na nahitabo sud sa Pogo Hub o doon ay love o crypto scams na gipasugdahan. Ang mga sakop sa Philippine National Police mo ay nanguusa operasyon, ginamit ang search warrant na giluwatan sa korte. Ilang gisuhid ang kinatibukan sa Pogo Hub atul sa ilang pagpangronda o mauni ang ilang nadiskubrihan. Una, doon ay 80 ka mga kwarto na gigamit para sexual act na naglambigit anang mga prostitutes, anang dilit na mga prostitutes, mga babae in tao nga ilang gidagit o gilawg sa prostitusyon. 80 ka kwarto na himuan ini mga sexual activities. Doon na sa aquarium. Ikaduhan nilang nakaplagan doon ay aquarium. Diin ang mga biktima iso dito sa aquarium. Murago ni o kwarto ba nga polos bildo ang bumbong, so makitaan dito ang mga biktima nga gipalingko dito, nihit kay mga sinina o niya papilian sa mga customer. Sus, appeal in town sa mga babae nga gilawg sa prostitusyon, mga Chinese nationals, Vietnamese nationals, mga Korean nationals o mga Filipina. Nagpaabot in town sila dito, kanun sa sila pilion sa mga customer. So, kining maong establishment, tumura ni siya og naatanan. Naa sila entertainment center. So mga kalingawan dito. Sa na mga games, na mga baraha-baraha. Mura ka maglingaw-lingaw samtang magpaabot sa imoturno sa kababayanan. Paita. Doon ay KTVs. May mo ka magkanta-kanta dito. Doon ay canteens. So, doon ay mga kananan. Doon ay barbershops. May mo ka magpatupi. Doon ay mga restaurants. Doon ay mga spa services. Of course, ang spa services sagot sa binastos. Doon ay mga special services o kanang mga extra services. So, sigun sa PNP o sa DOJ o sa ubang mga agency gobyerno, muna itong one-stop shop for sexual services. Tanan mong kahangul sa unod, mahimong matagbaw dito sa nagalilain ng mga facility. Sud ining maong Pogo Hub. Sud sa Pogo Hub, doon ay nakitaan nga napo ka mga Pinay, sus mga babae nga Pilipina, nga na-rescue o nisumbong nga gilawg sila sa prostitusyon. Nasakmit sab atol sa operasyon ang
mga computers na ginurahang gigamit para sa love o crypto scams. Matod sa kapulisan, nailhan na nila kinsa ang mga nangu sa operasyon inimaong Poguhab. Kasagaran mga langyaw may nagpaluyo sa operasyon. Ang unang kumpanya nga gironda mao ang Frigo Computer Gaming OPC. Ikaduha ang Shushin Technology Corporation. Kansang lisensya girevoke na sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. So di na ni sila lehitimo nga mga pogo, ana ni sila lisensya, pero nag-usab-usab na sila ugnan aron makalusot ang ilang operasyon. Girevoke sab ang internet gaming license sa Smart Web Technology Corporation tungod sa iyang pagtugot sa human trafficking diasud sa iyang facilities. Nagplano karon ang kapolisan ug mga abogado sa Department of Justice nga sakmiton kining tibok building ug ang uban pang mga kabtangan sud sa building tungod sa illegal nga mga kalihukan. Pagsudyod sa kapulisan, nidangup, nagpalaban din nila ang duha ka mga Chinese workers nga gitanggong no sila dito, bisan pag gusto na sila nga manggawas. Nya mga biktima na pakita og torture marks sa nakalilang bahin sa ilang lawas. Doon ay mga torture devices na na-recover sa saug sa Pogo building. Usa sa mga Chinese nationals nga nidangup sa kapulisan niingon, gidagit siya o gibaligya sa lain nga pogo sa kantidad nga 500,000 pesos, 5 kabuan ang nilabay. Ang ikaduha niingon, gitanggong siya sud na sa kapin sa usak katuig o gipatrabaho 12-15 kauras kada adlaw. Huway pa huway. Atol sa inspeksyon sa kapulisan, dunay 731 ka mga Filipino o foreign workers nga nakitaan. Sa katong aquarium nga style sa kwarto nga makitaan sa mga customer, maglibot-libot ang mga customer, mura silang magpili, doon ay pito ka mga Pilipina na na-appeal in town dito. Tapad sa aquarium ang masad sa parlor na doon sa mga sexual activities. Daghan kuno kay mga signs nga nag-market o mga sex services. Nagkatapsab ang mga kontraseptibo o mga sex paraphernalia sa kinatibukan sa Pogo building. Gawas sa mga biktima, doon ay siyam ka-operators o administrators sa building nga gidakop ang kapulisan. Nagpakaroon ingnon sila nga ordinaryo nga mga negosyante. Pero ang mga ebidensya nga nahipo sa kapulisan nang matuod nga sila mo'y utok sa operasyon. Gawas sa mga facilities nga ito na naisgutan, doon na pa'y nakitaan nga butika. Doon ay butika. Sud sa building. Just in case mga sakit na sobraan sa ilang kahangul sa unod ang mga customer o mga trabahante in town. Ang butika na gibutang sa ground floor sa building. Sa fifth floor, nakugang ang mga polis. Tibok building niya ang inang giokupahan. Sa ikalimang andana, doon ay siyam ka mga money vaults. Mga sudlan ng kwarta. Nga, gisudlan dito sa tanang kinitaan sa ilang operasyon. By the way, hapit ko no tanang politiko karon, doon ay mga vaults. Kaya hadlok man sila sa AMLA. Hadlok man sila sa Anti-Money Laundering Council. Mabantay kung ilang i-deposito sa bangko. Kasagaran kung kwarta rin sa mga politiko, naa sa ilang mga vaults. Naa yung mga vaults sa ilang mga Pinoyanan. Na ganyan kung mayor sa syudad, nga sud ni mo sa iyang bay, vault na yun. Murag, may labing importante. Gituyo na kung itong butang ang vault, doon yung spoltahan, just in case doon ako sunog-sunog, dali na kayo mahulbot ang mga kwarta sa sud. Pero kana kung nung kasagaran sa mga vault karon ko ana, mga fireproof. Pasunog ang bay, ang vault, dili. Ngilngiga. Doon ay shopping mall din isubo na ingon, kasagaran sa ilang mga vaults na sold out. Nahurot ang ilang mga vaults. Magsigun na silang orders Manila kaya ilang mga vaults ma-sold out.
sugi pangutana sa kuryoso nga mga customer. Ako wa pa ko kasaway og adtong mga malls pa pangutana, hay kinsay na malit sa mga money vaults, ibaw mo kinsay na malit? BIR officers, DPWH officers, of course mga mayor, mga kongresista, mga general sa kapolisan, apil dagkong mga ranggo sa opisyal, apil na nay mga money vault. So doon na natin nakasulti ba nila, lisod kayo, doon na mo'y paper trail kung inyo nang i-deposito sa banko. So bad news nis mga banko, ang mga politiko, ang mga negosyante, dili-tili mga negosyante, ang mga government officials nga taga-customs ko nun, naghanas ng mamalit o money vault. Eh. Wa na i-deposito sa banko ang ilang kwarta. Mora, ang deposito ang ilang may lang, kanang within lang sa ilang sweldo o kinitaan. Pero ang kinadagang kwarta na nasa mga money vaults sa iluwa, ato na lang nahisgutan tungod aning money vaults na nakitaan dito sa Pogo Hub. Siyam ka money vaults, pati nagkanang kwarta. Ini maong Pogo Hub. Nakilang silang siyam yun ka mga money vaults. Sunod higayon, makaduwa ang bugbayis politika, doon na gani money vault, doon na naigitaguan na kwarta. Grabe ng kawat anang politiko ha. Mahadlok siya makita sa mga bangko kung itiposito niya. Posible i-ban ang TikTok din sa Pilipinas kung mapamatud-an nga kining pasangil nga gigamit ang TikTok sa pagpangispiya sa China. Si National Security Advisor Eduardo Anio niingon nagpaday na ang ilang pagtuon sa posibleng pagban sa TikTok o ubang mga apps gikan sa China sa mga social media platforms. Matud ni Anio, nakadawat na sila sa mga reklamo o ila kining giimbestigar na ang TikTok gigamit sa China para espionage o para cyber attacks. Kay karon gud ang Pilipinas usas na biktima sa cyber attacks sa China. Girurahan gani kini sunod-sunod ng mga cyber attacks inspired ni sa China. Or at least sa mga bad actors, mga bad players sa China. Hinaot dili gikan sa Chinese government kining maong direksyon. Matod ni Anio, ang ubang kanasuran ni bana sa TikTok muna yung nakaaghat sa Pilipinas pagtuonsab sa TikTok. So dako kayo ang posibilidad na ang TikTok gigamit sa China pagkuha og data og private ng mga detalye sa mga subscribers. Kaya usama na mga kondisyon good sa China sa ilang mga apps na doon ay access ang gobyerno na mahimong gamiton sa gobyerno ang tanang data nga nakolekta ining mao mga apps para sa ilang pagpangispiya. Matod ni Secretary Anio nga di siya managana pagrekomendar sa total ban sa TikTok sa tibuok Pilipinas kun doon na sila makitang igong ebidensya na ang China nigamit sa app para sa cyber attacks batok sa Pilipinas. Ingon si Anio, wa pa mahuman ang ilang imbestigasyon. Ila pang pangayo ang tabang ang nagkalilain ng mga ahensya na nahilambigit sa cyber security. Kung unsay ilang makaplagan sa ilang imbestigasyon, muhimo silang tukma ng mga lakang, apil na ang posibleng pagban sa TikTok. Matun ni Anio, doon na sila gitukon ng task force sa National Security Council na mao'y nangu sa imbestigasyon sa TikTok o ubang mga China apps sa posibleng mga data breaches. Magpadayin sila sa pag-assess sa TikTok nga app aron pagpanalipod sa mga Filipino subscribers gikan sa posibleng Chinese surveillance. Ang task force nga gitukod pag-imbestigar sa TikTok, naglabigit ng mga IT experts, muhimo sa ilang report o muhimo silang memo sa pag regulate sa TikTok o hingpit nga pagban sa app aron pagsiguro nga kaprotehian ang privacy sa data sa mga subscribers din sa Pilipinas o kapanalipdan ang digital system
sa nasod tungod sa sunod-sunod ng mga hackings sa nakalilain ng mga ahensya. Ang armadong kusog nagplano sab i-ban ang TikTok sa uniform personnel aron kalikayan ang possible data leak. Pipila ka mga nasod ni ban na sa TikTok, appeal ang Estados Unidos, India o Canada. Kay napamatud-an sa ilang imbestigasyon na ang TikTok accessible sa Chinese government sa pagpangispiya. Gidid-ana ang paggamit sa TikTok sa mga government officials o employees sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan. Ang TikTok itself niingon, dili wa sila gamita sa pagpangispiya, pero wa sab nila ihimakak na ang Chinese government dunay access sa data na ilang makulikta gikan sa ilang mga subscribers din sa Pilipinas o sa uban pang kanasuran sa kalibutan. Og ang China o ang Estados Unidos ni konfirmar na nga kining sunod-sunod nilang panagtagbo. Mga opisyal sa Estados Unidos ni adto sa China, karon ang foreign ministry sa China ni adto sa Washington DC nakigtagbo gyud sa kadakuan sa White House pangandam ni sa summit nilang US President Joe Biden o ni Chinese President Xi Jinping. Og ang summit gitakda unya na sa sunod buwan sa Nobyembre. So, duna ni rason hanig ni ang mga high-level meetings sa mga opisyal sa Estados Unidos o sa China aron magsulti pagbalik si US President Joe Biden o si Presidente Xi Jinping o sa sunod buwan na ang ilang panagtagbo. Kining pagduaw sa foreign minister sa China dito sa Washington DC mo ni labing una since 2018. Tiyaw mo na, 5 katuig na na nagbinungulay ni sa high-level ng mga opisyal ang China o ang Estados Unidos. Si Foreign Minister Yang Yi, si Foreign Affairs Minister Wang Yi sa China, nakigtagbo pa ni US President Joe Biden. So ang schedule adto si Blinken ra ang State Secretary o si Sullivan ang National Security Advisor. Pero tagbo silang Biden. 1 hour. Daku kaining ulog-ulog ba sa China? Dako kayong bili nga gihatag sa Estados Unidos pag palambo pagbalik sa relasyon uban sa China. Di man ang presidente for 1 solid hour nakigtagbo ni Foreign Minister Wang Yi sa China. Ang pagkigtagbo ni Wang uban nilang Secretary of State Anthony Blinken og US National Security Advisor Jake Sullivan ni lungtad og 9 hours sa span sa 2 days. Sa 2 ka-adlaw niya pagduwa sa White House, 9 ka-oras ay ilang panagtagbo ni Blinken o ni Sullivan. So, komprehensibo kayo ang ilang diskusyon sa nagkalilain ng mga aspeto sa relasyon sa China o sa Estados Unidos. Gihulagway ni Wang ang iyang interactions nga candid and in-depth. Apil sa ilang gisgutan mao ang South China Sea, ang West Philippine Sea. Si Blinken ni pahibawos ni Wang, wag gid mi ganahi atong inyong pagbangga sa mga barko sa Pilipinas. Of course si Wang ni subli sa linya nga ila ang ayungin siol ingon sa Estados Unidos ayaw na langgod. Basta pahibawon ka namo wa mi ganahi. O pahibawon ka namo among invoke ang Mutual Defense Treaty sa Pilipinas ug sa Estados Unidos kun inyong yun ang atakihon ang mga barko sa Pilipinas diha sa West Philippine Sea. Gisgutan sab nila ang dinaliang panginahanglan pag-restore sa military to military channels aron pag pahupas sa tensyon kung dunay mutumaw nga disinformation o sayop ng mga signals. Nipadayag sa kabalaka ang Estados Unidos sa hulga sa China pang-invade sa Taiwan. And of course, gipadayag sa Estados Unidos ang kabalaka sa parehong pagpanggukod sa China sa mga monghe sa Tibet o ingon man sa mga minorities nga Muslim diha sa China. Padayag sa kabalaka ang Estados Unidos sa mga Amerikanhon nga gitanggong sa China hangtod karon.
human sa panagtagbo sa mga opisyal sa China o sa Estados Unidos diya sa Washington DC, nagkadako ang kahigayunan madayon ang summit tali nilang Biden o ni Xi atol sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC Summit unya sa sunod buwan sa San Francisco sa California. So ang Estados Unidos mo'y host sa APEC Summit unya sa sunod buwan. So hinaot pa unta nga mahapsay na ning relasyon sa Estados Unidos o sa China aron nga di na ta lubat-lubatan matag higayon nga duna intay mga pagpanghasi nga himuon na China. O hinaot na China di na manghasi, mahimong kabahin sa epekto ining iyang pakighigala na sa Estados Unidos, iyan na lang ta pasagdan. Wa man ato ang kuna ang tibok South China Sea. Atong giangkon ang unsaray ato pinasikad sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, and more importantly, pinasikad sa arbitral ruling sa 2016. Diyang nidaog ang kasong gipasaka ni anhing Presidente Noynoy Aquino batok sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague sa the Netherlands. Gipahibaw sa Pilipinas, mabalik na din sa atong nasod ang 62 ka mga Pilipinon gikan sa Israel. Mao ni mga Pilipinon in town nga direktang naapektuhan sa gubat. Kay ang naapektuhan sa gubat kanang bahin sa Israel duol sa Gaza o duol sa Lebanon, mao nang habagatan nga bahin sa Israel. Mayuriya sa mga overseas Filipino workers tuara sa layo nga lugar sa Israel. So dili sila apektado. Kini intaw mga Pilipinon nga inanay nang namauli din sa Pilipinas, mao ni sila na wad-an og trabaho. Mao sila na miligro sa evacuation, gipabakwit ni sila sa Israeli government kay di luwas kay maabtan na sila sa rocket sa Hezbollah. Kining armadong grupo nga gigastuhan sa Iran. Og of course ang rockets gikan sa Hamas padung sa habagatan nga bahin sa Israel. 62 ka mga Pilipinon gikan sa Israel ang mahiabot karong Lunes. Sa ito pa, ugma ng adlaw ang kitang na pag-abot nila din sa Pilipinas. So sa kinatibuk-an, 123 na ka mga Pilipinon ang nakagawa sa Israel o nahibalik din sa ato sa Pilipinas. Ikaupat na ni nga repatriation flight gikan sa Tel Aviv ang mutug pa sa Manila unya sa Lunes pohon. Apil sa mamauli karong Lunes ug mga adlaw, mao ang 32 ka mga hotel workers nawad-an og trabaho ang pipila nila. 28 ka mga caregivers ug duha ka mga batang masuso, mga infants. Ang bagong batch sa mga overseas Philippine workers gipasaligan makadawat og cash assistance gikan sa Department of Migrant Workers. Duna sila ilaing cash assistance gikan sa Overseas Workers Welfare Administration ug duna sila cash ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development. Nipasalig sab ang Department of Labor and Employment mohatag sab og assistance packages aron pagsiguro na dili intawon magkalisod-lisod ang mga trabahante samtang niya pa sila sa Pilipinas, samtang gubot pa ang Israel, samtang wa pa intawon sila ay trabaho. Ngita pa sila og lain nga kahinguhaan. Sa pikas nga bahin, ang Pilipinas nilusad siyang labing unang repatriation flight para sa Lebanon. 124 ka mga overseas Filipino workers dito sa Lebanon ang nipadayag na sila tinguha nga mabalik din sa Pilipinas kay gikuyawa na sila sa ilang sitwasyon. Kay inigbombardiyo gud sa Hezbollah ngadto sa Israel, mabawas ang Israel ngadto sa habagatang Lebanon, naigo kining mga Pinoyanan, kining mga trabahoan, kining mga overseas Filipino workers diya sa Lebanon duol sa utlanan sa Israel. So sila karon mao'y mamakwit, mamauli din sa ato sa Pilipinas. Sunod simana, posible nga makabalik na ang mga overseas Filipino workers gikan sa Lebanon. Sa 17,000 ka OFWs sa Lebanon, mga 170 ang naa sa southern part, diin ang mga Israeli forces nakigsangka sa militanteng grupo sa Hezbollah. Nagplano sa bron ang Department of Foreign Affairs mupada sila og additional personnel, murang augmentation team ngadto sa Israel aron mas paspas ang paghikay sa mga dokumento sa mga overseas Philippine workers na gustong mubiya sa Israel ug mubalik din sa ato sa Pilipinas kay kinahanglan man ang hikayon sa labing daling panahon ang ilang mga travel documents aron di sila matanggong og dugay wa na intawon sila panginabuhi dito sa Israel og
sa Lebanon. Ang dili maayong balita, doon ay duha ka mga Pilipinhon na missing pahantod ng higayuna diha sa Israel. Doon ay report sa mga international media organizations nga ang duha na bihag sa Hamas. Why confirmation ang Department of Foreign Affairs? Pero ang Israeli ambassador to the Philippines niingon, ang duha ka missing nga mga Pilipinhon were likely kidnapped by Hamas. Dako ang kahigayunan, gidagit sila sa Hamas. Matod ni Israeli ambassador to the Philippines, Ilan Floss, there is no final exact information if they have been kidnapped or not. So ila pa ning susihon sa Israel. Pero ang Reuters news agency mao'y unang ni-report ini. Nagikonfirmar sa Hamas na apil sa ilang bihag duha ka mga Pilipino. Ang labing daghan diha mga Israelis o mga US citizens, mga French citizens, mga British citizens. Pero naa say usa gikan sa China. So naay taga usa taga mainland China. Kini listahan ni sa Hamas nga nakuha sa Reuters news agency. Dunay usa gikan sa Sri Lanka. Dunay duha gikan sa Tanzania. Ug dunay duha gikan sa Pilipinas. So mao ni ang basis sa information nga kininduha posibleng nadagit sa Hamas. So, wa pa buhi, apil sa wa pa buhi eh. Hantod karon, apil sa kapinduha kagatos ka mga bihag na gitanggong sa Hamas diha sa Gaza hangtod ng higayuna. Gikonfirmar sa Department of Foreign Affairs nga missing kininduha ka mga Pilipino sa Israel. Pero wa pa nila masusi kung tinuod ba ning nadagit sila sa Hamas. Matod sa DFA, gawa sa upat ka mga Pilipinhon accounted og kining upat ka missing, upat ka Pilipinong nangamatay og kining duha ka missing accounted, all accounted for ang tanan nga mga Pilipinon diha sa Israel. Nasubay na, nasusi na ang ilang kaluwas gawas ining pipila intawon nga nawad-an lagi og trabaho og kila mo pauli dinhi sa Pilipinas aron mangita direk bag-ong kahinguhaan o tingali makapang-apply sila og lain trabaho sa ubang mas luwas nga kanasuran. Og just in case, dunay pagduda, hain dapig ang kinabag-an sa kanasuran sa kalibutan, ang United Nations General Assembly overwhelmingly nipasar sa resolusyon nga niauhag og immediate humanitarian ceasefire tali sa Israel og sa Hamas diha sa Gaza Strip. Ang UN General Assembly nidemanda sab nga pasudlon ang mga hinabang diha sa Gaza Strip para sa mga sibilyan sa Gaza. Ug di napugngan sa Israel ang mga hinabang. Puwerteng pamakpak sa mga delegado sa United Nations General Assembly diyang 120 kanasod ang nipabor na mag-ceasefire sa Gaza ug hatagang tabang ang mga sibilyan sa Gaza na apiki sa bombardiyo. Doon ay 14 nga ni-abstain. Apil sa ni-abstain ang Pilipinas. Karong taw daw, ang katinaawan sa Pilipinas nga nung wata mo suporta ining resolusyon sa ceasefire o sa humanitarian aid sa Gaza. Ug doon ay 14 nga ni-butar supa. Apil ang Israel, of course, o ang Estados Unidos. Ang General Assembly sa United Nations nihimo ining botasyon human ang Security Council napakya sa upat kahigayon sa niaging duha ka semana paghimog aksyon sa gubat sa Israel og sa Hamas. Wa may nahimo ang UN Security Council tungod sa veto powers sa mga permanent members ang General Assembly mao ini tingog. Giauhag sa General Assembly sa United Nations ang Israel pag-rescind, pagbakwi sa ilang sugo sa mga sibilyan sa Gaza, pagbakwit ngadto sa South Gaza, Southern Gaza. Ang gimanduan sa Israel, 1.1 million ka mga mulupyo sa Northern Gaza, apil na sa Gaza City. Doon ang katunga sa kinatibukan sa populasyon ang napabiyaon diha sa Gaza, padung sa Southern Gaza. So di maintanaw na nga ang Pilipinas
ni abstain. Sumurag di taganahag ceasefire, di taganahag humanitarian aid diha sa Gaza. Ya doon na batay duha ka mga bihag diha sa Hamas. Kakuyaw. Mungin ko na Hamas, di mo ganahag ceasefire. Di mo ganahan og humanitarian aid. Pwes, di sabi ganahan paggawason ang duha ka mga Pilipino ng mga bihag. Namot yun sa nipaguna-una sa kadaguan ba sa Pilipinas. Yadaghantang mga Pilipino nga tua magtrabaho sa mga Arab countries. Ug kun magduda patahain ka pusta ang mayoriya sa mga nasod, klaro kayo, 120 countries. Mao na ni kinabag-an sa kanasuran sa kalibutan, niauhag og ceasefire ug niauhag og humanitarian aid. Maoy unod ini maong resolusyon. Yet wa mo suporta ang Pilipinas. Wa mo supak ang Pilipinas pero ni abstain sa botasyon. Di kata mabalaka sa implikasyon ini sa safety sa mga overseas Philippine workers. Ining 120 ka mga nasod ginganahan og ceasefire diya sa Gaza. And of course, ibaw ta reasonable ni ang taga-Gaza sa Pilipinas anang gubata, pero na ay mga extremists. Matsambahan in town ang ato mga overseas Philippine workers o mga Palestinians nga bagtok sa bugotok, kakuyaw. Sa implikasyon ining atong boto dito sa United Nations General Assembly. Ang kinabag-an sa kadasuran gustong kalinaw sa Gaza, gustong hatagang tabang ang mga civilian sa Gaza, ang Pilipinas ni abstain. Wa mo butar, wa mo uyon, wa sa musupak, wa lang mo apil sa botasyon. Sa resolusyon na overwhelmingly napasar, pakapinan, pagsipak, ng pakpak sa mga sakop sa United Nations General Assembly. Og ni ana ang katinawan sa Department of Foreign Affairs nganong ni abstain ta sa botasyon sa resolusyon sa United Nations General Assembly. Ang Philippine Ambassador to the United Nations nga si Antonio Lagdameo maoy ni pasabot nganong ni abstain ta. Way parintihay ni si Lagdameo mo ni amahan ining Special Assistant to the President murag bongo ni Marcos karon si kanhi kong resista Lagdameo. Kining bana ba ni Don Zulueta? Iyan ang amahan ang atong Philippine Ambassador to the United Nations na si Antonio Lagdameo. So ay parintihay kining administrasyon na. Mauni iyang pamahayag ni Lagdameo. As we should condemn all terrorist attacks, the resolution does not mention nor condemn the terrorist attack of October 7 by Hamas, leading to the deaths of innocent civilians, including women and children, as well as Filipinos. So, mo ko no'y rason. Nanong nga, wa ta mo suporta, kay wa hisguti sa resolusyon, o wa kundinaha sa resolusyon, ang pagpangatake sa Hamas. Wa niya hisguti, nga ang resolusyon, wa sa manghisgut sa pagpangatake sa Israel sa Gaza. Igo lang niawhag ang resolusyon, na hunungon una ang gubat, aron kahatagan og tabang, ang mga sibilyan sa Gaza. Laing rason sa Pilipinas nganong ni abstenta, wa no hisguti ang katungod sa Israel pagpalipod sa iyang kaugalingon. So, actually, sa laktod pagkasulti, atong kikalawat ang linya sa Israel o sa Estados Unidos. Lahi sa Israel o Estados Unidos, wa ta mabutar against sa resolusyon ni abstain lang ta sa botasyon. Plus, espesyal mga natong relasyon sa Israel. Kay hantod karon ang Israel o ang Pilipinas, labihan kasuod, wa tay visa. Di ta pagitaan og visa, igana na itong Israel. Wa ito kang Israel, mura na kang niatong Hong Kong, passport na imong ipakita. Kana tungod sa recognition sa Israel, sa dako nilang utang kabubuton ni aning Presidente Manuel Luis Quezon. Kaya panahon ni Quezon, nag-persecute ang mga Israel, gipanggukon sila dito sa Europa o sa bangkanasunan sa kalibutan, doon ay mga Hudeo nidangup din sa Pilipinas. Wa sila balibari ni Quezon. Gidawat sila ni Quezon. Ang ubang kanasuran na hadlok
nga bawsan ni Hitler gukdon sa mga kaatbang sa mga Hudyo, pero si Quezon wa. Iyang gidawat ang mga Hudyo, iyang gipabuyo. Itungutang mapuyo, arin mo dangup. Aron dili na sila magukod o dili na sila mapatay sa mga persecutors nila sa ubang kanasuran sa kalibutan. Mao nang eternally grateful ang Israel sa Pilipinas. Wa tay visa kung matod ta sa Israel. Og I think mao sa nay usas mga rason wa isguti ni Ambassador Lagdamayo, gusto tang mo preserbar sa atong espesyal nga relasyon, relationship uban sa Israel. Mao nang ni abstain ta sa botasyon. Pero ang resolution good harmless man kayo. Ang resolution igo ra gyud isgut og duha ka butang. Ceasefire sa Gaza ug pasudlon ang humanitarian aid. Of course, kining duha ka mga nindot kayo nga mga paminawon nga mga auhag sa United Nations General Assembly resolution pulos ni supak sa Israel ug sa Estados Unidos. Para sa Israel ug Estados Unidos, ang ceasefire at this time would favor Hamas. Makakonsolidate lang ng Hamas, makatinggom lang ng dugang mga armas, mo-atake na sabna sa Israel. So manay linya sa Israel ug sa Estados Unidos. Why ceasefire at this time? Kay ang Hamas wa pa mapulbos, wa pa mahipos, wa pa ma-neutralize. Og ikaduha, why pasudlon nga humanitarian aid diha sa Gaza kay aron mapugos ang mga mulupyo sa Northern Gaza pagbakwit ngadto sa Southern Gaza. Aron wa nay human shield. Makapatuyang nagbombardiyo ang Israel diha sa Gaza City na mao'y nahimutangan, ilang ginudahang nahimutangan sa kasagaran sa mga kampo sa Hamas. Although kana mao pangangkon sa Israel na discredited na karong bag-o kay gibombardiyohan naman sa nila ang Southern Gaza. So na makwit na ang pipila ka mga mulupyo nito, gibombardiyohan na sa nila with the justification nga namalhin man sab dito ang Hamas. So gibombardiyohan sab nila. So unsa may kapuslanan sa evacuation sa 1.1 million ka mga mulupyo sa Gaza City to Southern Gaza kung hasta ang Southern Gaza di naluwas sa pagbombardiyo sa Israel. Pero mauna ang opisyal nga baruganan sa gobyerno sa Pilipinas hinaot andam ta sa mga komplikasyon o sa mga implikasyon o sa posibleng consequences ining atong pag-abstain sa UN General Assembly resolution pag-awag og ceasefire sa Gaza o humanitarian aid sa mga sibilyan sa Gaza. Og doon na tayo latest nga situation sa gubat sa Israel o sa Hamas. Gipahibaw sa Israel, nagsugod na ang sunod nga hugna sa ilang gubat sa Hamas. Gipalapda na sa Israel ang ground operations sud sa Gaza. So wala na sila mag-isigot ang ground offensive, pero ang ground operations gipalapda na nila. So katong mga targeted operations, nga doon specific na mga buildings o mga targets na ilang bombardiyuhan, karon matod ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, gipalapdan na nila ang ground operations. Ug matod ni Netanyahu, the war inside Gaza is going to be long. Mangandam tandaan, dugay ni mahuman kining gubata. Ang mga mulupyo sa Gaza niingon nagpadayon ang bombardiyo, ang mga air strike sa Israel tibuok gabi, wa sila kinatulgan dito sa Gaza City ug sa babahin sa Gaza Strip. Nidangup sila sa mga ospital aron makalikay sa pagbombardiyo. Sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw, communications blackout ang nahitabo dito sa Gaza. Naputol ang mga linya sa emergency services. Naputol ang contact sa mga family members. So ang mga pamilya ang tao ni Asgawa sa Gaza, wala kalibutan. Kasi nahitabo sa nahibili mga sakop sa ilang pamilya sa sud sa Gaza. Although doon ay pipila ka bahin sa Gaza Strip na doon ay pay linya sa komunikasyon, pero magamit na sa network sa Israel. Gibombardiyohan sa Israel ang telco diha sa Gaza. So katong local internet o phone services sa Gaza, wa na to. Ang Israel connection na lang, mga cell sites na lang sa Israel, maoy nagbuhi sa koneksyon diha sa Gaza. Motong si Elon Musk at ang iya sa X kanhi Twitter, doon naman siya ay satellite internet, ingon siya mutabang siya sa United Nations aron magpadayon ang coordination sa mga medical workers o sa mga humanitarian organizations paghatod ng mga hinabang sa mga sibilyan sa Gaza. So si
Elon Musk ang iyang satellite nga internet connections in Starlink. Mapuslanon kayo diha sa Gaza karon. Igo raman niya isentro. I-beam raman niya diha sa Gaza aron nga doon ay signal ang mga mulupyo sa Gaza. Ginamit ang Starlink. Nya di na mabombardiyohan sa Israel. Kito ang mas kawanangan ang mga satellites ni Elon Musk. I don't know, kanusa ang ma-operationalize o unsa ka-accessible sa mga mulupyo sa Gaza kining internet service nga gitanyag ni Elon Musk para sa Gaza. Samtang ang mga pamilya sa kapinduha kagatos ka mga hostages sa Hamas, padayon nga ni padayag og kahadlok nga di na mahibalik ang ilang mga minahal sa kinabuhi. Ang grupo padayon nga nilabi nga hunungon ang expanded ground operation sa Israel kay ilang tanaw makapahimutang na sa mas kuyaw na sitwasyon sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga padayon gitanggong kung hinautuan na sila pa na mas tamasi sa teroristang grupo sa Hamas. Og arin nata sa tong update sa National Basketball Association, pertindakanan duwa sa NBA kagahapon, ania ang resulta sa tanang mga duwa with highlights sa pipila nga ako nakuhaan o mga detalye. Di man natong mahipos ang tanan, plus di mahuman natong programa kung natong hisgutan o i-detalye ang tanan ng mga duwa. Denver Nuggets, naka-daug sa ilang ikaduhang sunod-sunod nga duwa. Ang ilang biktima ang Memphis Grizzlies, 108 ang Nuggets, 104 ang Grizzlies. Detroit Pistons, nidaug batong sa Charlotte Hornets, 111-99. Ang New York Knicks, nidaug batong sa Atlanta Hawks, 126-120. Ang Boston Celtics, nidaug batong sa mortal nilang kaaway ang Miami Heat. Sumura ni og replay sa finals sa Eastern Conference. Muna una nilang panagsangka human sa ilang Game 7 na napildi sa Miami Heat ang Boston Celtics. Pero ning higayuna ang Celtics, nakabaw sa Heat, 119-111. Ang tanang Celtic starters nag double figures. Si Derek White mo ilang top scorer. Dunay game high nga 28 points. Si Jaylen Brown dunay 27 points. Si Jason Tatum dunay 22 points. Si Kristaps Porzingis dunay 17 points. Og si Jrue Holiday dunay 17 points. So wa na. Si Al Horford dili na starter. Bench. Magika na sa bench. Tungkol sa kadaghan sa mga maayong addition sa Boston Celtics. Ang Miami gipanguluhan ni Tyler Hero nga dunay 28 points og ni Bam Adebayo nga dunay 27 points. Gilingiga ni Hero og ni Adebayo ha. 55 points sila ra duha para sa Miami Heat. Pero ang depensa sa Boston Celtics nang balampuson paglimit sa mga role players sa Miami Heat. Mautong nilaog ang Boston Celtics batok sa Miami. Sa lain duwa, ang Oklahoma City Thunder nidaog batok sa Cleveland Cavaliers, 108-105. Ang Chicago Bulls nidaog batok sa Toronto Raptors, 104-103. Pero nagkinahanglan og overtime ang Chicago Bulls. Pagsugod sa ilan duwa, ang record sa National Basketball Association sa 10,570 ka mga teams nga gibiyaan og 17 points sa last 5 minutes sa duwa, mayuriya nila pildi. Lima ra ang nakadaog. Tiyaw na. Only 5 teams out of 10,570 teams na nabiyaan og 17 points or more sa last 5 minutes ang nakadaog since 1996-1997. Sa tuig ni pagdominar sa Chicago Bulls ni Michael Jordan. Ang Chicago Bulls na himong ikaunom na team. Biyaan sila 17 points with 5 minutes remaining. Daog sila batok sa Toronto Raptors. Laing nag-overtime na duwa gahapon ang San Antonio Spurs nidaog batok sa Houston Rockets 126-122. Ug significant ni kay mo ni labing unang daog sa NBA ni Victor Wembanyama. Ug siya maoy labing importante yung magdudua. Rookie pa ni si Victor Wembanyama, ha? Pero siya mo'y nangu sa ilang kadaugan. Pinagi sa overtime, batok sa Houston Rockets, 126-122. Si Victor Wembanyama dunay 21 points, 12 rebounds, 3 blocks, og 2 steals. Si Wemby,
dakusan kaayong depensa pinagi sa pag-block ni Jabari Smith sa fourth quarter. Og inanay nang nabatigan sa ESPN ang epekto ni Victor Wembanyama sa ilang negosyo sa National Basketball Association. Katong unang duwa ni Victor Wembanyama sa San Antonio Spurs ng ilang gikasangka si Luka Doncic sa Dallas Mavericks, sa ilang pagpanung sa korte sa Mavericks dito sa Dallas, Texas, mo'y kinadaghanan og mga nananaw sa tanang duwa pagsugod sa National Basketball Association sa niaging adlaw. 3.9 million ka mga Amerikano ang nitanaw. Mo'y most watched season opening ESPN late game since 2012. Nilngiga ni Victor Wembanyama. Samtang sa lain duwa kagahapon, ang Dallas Mavericks ni daog batok sa Brooklyn Nets 125-120. Og si Luka Doncic ni pakita siyang talagsaon nga Luka Magic. Nakascore siya 49 points. Og dunay siya tie-breaking na 3-pointer na 26.3 seconds na lang ang nahibilin sa duwa. Si Luka Doncic may nakapadaog sa Mavericks pinagi sa pag-score sa katapusang upat nila ka field goal sa Dallas pulos mga 3-pointers. Wa ang anga ni Luka Doncic ang pagpakita sa iyang Magic kagahapon. Samtang Filipino-American ang nahimong bayani sa kadaugan sa Utah Jazz batok sa Los Angeles Clippers. Ngilngigas Jazz, gipildis Kawhi Leonard, si Paul George o si Russell Westbrook o kaubanan. Jazz 120, Clippers 118. Si Jordan Clarkson mo'y nakapasood sa go-ahead 3-pointer with 28 seconds remaining. Unya, sa nahibiling oras, si Kawhi Leonard mo'y nagda sa bola sa Los Angeles Clippers. Si Jordan Clarkson mo'y nihimog ligon kayong depensa. Nasipyat si Leonard sa iyang shot. Si Clarkson dunay 13 points pagtabang sa kadaugan sa Utah Jazz. Samtang Orlando Magic nilaog batok sa Portland Trail Blazers 102-97. Ang Golden State Warriors nilaog batok sa Sacramento Kings 122-114. Si Stephen Curry mao'y nangu sa kadaugan sa Warriors. 41 points ang nahimo ni Stephen Curry para sa Warriors kagahapon. Og dunay mga duwa ang NBA karong adlawa. Alas 7 karong buntag nagsugod na ang duwa sa New York Knicks nanung sa New Orleans Pelicans. Alas 7 sab karong buntag nagsugod na sab ning duwa Chicago Bulls nanung sa Detroit Pistons. Alas 7 sab karong buntag ang Memphis Grizzlies nanung sa Washington Wizards duwa sa Washington DC. Alas 7:30 karong buntag ang Indiana Pacers manung sa Cleveland Cavaliers. Alas 7:30 sab karong buntag ang Philadelphia 76ers wa gyapon pa kuyuga si James Harden tuas Canada manung sila sa Toronto Raptors. Alas 8 karong buntag ang Miami Heat manung sa Minnesota Timberwolves. Og alas 10 karong buntag ang Utah Jazz manung sa Phoenix Suns. Panguluhan gyapon ni Jordan Clarkson ang Jazz. Di gyapon kadua si Devin Booker injured gyapon. Si Kevin Durant tragay po'y magtikaw-tikaw para sa host ng Phoenix Suns. Nagkasalamat sa aktibo nga pag-apil sa atong mga programa. Nagkasalamat sa iyong padayon nga pag-suporta. Aron makalahutay ang atong mga programa. Ano yan ang atong viewers' views? Ang panghuna-huna ni sa itong mga viewers on demand, wa kaabot sa itong live streaming. O busa, wa makarga sa comment box ang ilang mga opinion. Mo itong i-highlight sa itong viewers' views. Karong buntaga, si Rosalina T. Nangutana, kung politiko ang manghatag o kwarta sa tanang kandidato, both line up, doon na ba'y kalapasan? So kung ang pikas o pikas manghatag o kwarta, doon na ba kuno'y kalapasan? Yes, Rosalina, doon ay kalapasan. Mahimong ma-disqualify silang duha. Ang problema karon kinsa may mulingkod. Ang mulingkod ang number one counselor, kung kapitan panalitan. Ang duha ka, matang duhari kandidato o kandidata pagkakapitan. Pulos na malit ang duha. Napamatunan nga nag-vote buying ang duha. Disqualify silang duha. Ang mudaog nga number one counselor sa barangay, mo'y mo asumer pagka barangay kapitan. Or, kung ang incumbent wa na mudagan, mo-hold over ang incumbent hantod mo qualify ang iyang successor
sa pwesto diya sa barangay. So dili makapapa sa kalapasan bisan pag ang tanan ng mga politiko, ang tanang mga partido naghimo og kalapasan. Ang ato naging problema, inutil ang kumalik, tukar-tukar yun ang pagpatuman sa atong mga lagda. Si Victor de Aquino na ingon, gikan kong Mindanao, alas 7 sa gabi, padung kong Banawa, puwerteng trapika. Dias Bulacau Pardo o Kinasang'an Pardo. Kay nagrally ang mga kandidato sa barangay. Sus! Buyag, abusado na wa pa ma-elect. Giapil pagyud ang main road sa ilang rally. Hangyo ko ayaw botari kini mga tawhana kay abusado, wa pa gani sila mahimutang sa ilang pwesto. Si Emmanuel Nunez niingon, murag naagyo'y sukaranan to pagduda nga membros triad ang usa ka sakop ining pamilyang Duterte kay murag nahigot paslanot makabungol ang ilang kahilom may tungod sa pagmanghas sa China diya sa West Philippine Sea. Sakto juga, Engineer Emmanuel Nunez. Si Rolito Danlag niingon, ang VP doon ay bagong title. Silent Sarah. Mawagol na yung bagong titulo. So, VP na siya, Education Secretary ba? Silent Sarah ba yun? Si Yola Benda niingon, maayo na nga mag-away ang mga Duterte o mga Marcos para mugawas ang mga baho nila. Mayo unta mutugot si BBM nga pasudlo na ang mga investigador sa International Criminal Court. Nitubag si Hilda Jimeno. Magtubag-tubag naman niya ang atong mga commenters. Nagkakay salamat. Mag-interact na mo diya sa atong comment box. Ingon siya, di magawa ni BBM. Di ko na nahimuon ni BBM. Kaya doon ay secret sigulo na sila DDS sa pagdaog sa paggamit sa Smartmatic. Again, Pinoy, please isip-isip inigbutar. Si Tyrone Talam na ingon, basin kining mga trolls ilang VP Carpio ang ga-finance ani mao ang China. Kung mao ni sila ang nitabang para mudaog sila sa eleksyon, apil na tong iyang amahan. In effect, chuawap sila sa China o hilumpot sila regarding sa naitabong bagong mga insidente diha sa West Philippine Sea. Si Joji niingon, kana ko nung mga bay sa Israel, kanang ilang mga kibbutz, doon na sila bomb shelter. O mao na ilang taguan kung doon ay mga pagpanghasi na mahitabo. Sama doon na hitabo sa pag-ataki sa Hamas sa Oktubre 7. Si Tam Wu, lain na tong viewer, nangutana, unsay tinuod nga balita bahin sa southernmost Mindanao. Wa namang mga bumba o patay sa hulo, sa Tawi-Tawi o sa Basilan. Na ako na'y programa ang gobyerno sa mga rebelde ng mga Muslim. Ako na ibaw ang rebelde, akong ibaw ang programa batong abaras mga rebelde kanang integration. Kanang mga sakop sa MNLF o sa MILF gi-integrate sa Philippine National Police. Moray ako na ibaw ang programa. Pero usa sa labing mindot ka programa Rondes Mindanao, kanang nahitabo sa Isabela City. Ang Isabela City, labihan ka malambuon kanang Isabela City, mo na yung capital sa Basilan. Ang Basilan, sa nangaging katuigan, pulos na bombardiyo ang mahitabo niya, pulos na pinusilay. Karon ang Basilan, ang Isabela City sa Basilan, labihan na ka malambuon. Tungod anang ilang mayor, kanang batano nilang mayor, na si City Dalia Turabin Hataman. Doon na siya 9-point agenda. Ug iya ginang gipatuman ni Mayor Hataman. Kinis Mayor Hataman, usa ni sa mga mayor nag-organisar atong Mayors for Good Governance. Katong niyauhag nga pitermitiran ang pagpangawat sa nagkalilain ng mga ahinsya sa atong gobyerno, buutan kay ni si Mayor Hataman. Kining iyang 9-point agenda. Mauni, gisunod karon sa ubang mga local government units kay hilabihan ka malampuson sa pag nag-gusbat biyan Basilas gubat. Karon malambuo na kayo ang Basilan. Ang mga mulupyo iyang gitulo ang mga panginabuhi, madasigo na kayo ang lokal nga ekonomiya sa Basilan. Mao ni ang iyang 9-point agenda ni Mayor Hataman gipatuman sa Basilan. Number 1, transparent, participatory, effective and efficient governance. Number 2, safe, secure and resilient community. Number 3, clean and environment friendly. Number 4, economically progressive. Number 5, culturally diverse and proud. Number 6, sustainable tourism. Mga turismo malabuon kay diyan sa Basilan. Number 7, care for the vulnerable members of the society. Number 8, health, education, and well-being. Number 9, synergy. Pagkuyog, pagtinabangay sa mga mulupyo sa Basilan sa kalambuan sa ilang dakbayan. Mabuhi si Mayor Hataman. Hinaot, mangliwat sa ubang mga local government units manakod
sa ubang local government officials ang iyang kakugi, iyang kaligtong, iyang katakus, o ang iyang gugma sa iyang katawan. Umaw na ni atong viewers' views, part 2. Si Ben Yap, niingon, lipay kay ko nagkita ming Jojo Alcalin diri sa programa sa Baruganan, kauban ming Jojo sa Cebu Shipyard, 1983-1988, tiempo sa Associated Labor Unions o National Federation of Labor. Si Ruben Yap Encarnacion. Nawaro doon ay mga dugay na kay nagkaila na nag-abot pinagi sa atong mga programa. Daghang kay salamat. Si Leave the Philippines, nga tuwa na sa Canada, sa katapusang o sa kadako sa ato ni topic sa panahom dayong kilom-kilom sa luwa, at ay panahom dayong kilom-kilom kagahapon tungkol sa mga kakulian. Pero katong atong part 2, katong atong gisaad doon ta ninyong viewers' views o kasayuran kinukuyan gahapon, atong nasibi ang gabi. So pangita part 2 sa atong baruganan kagahapon na atong na-upload kagabi. Mato ni Leave the Philippines, sa katapusang o sa kadako dito ko sa Manila, nag-high school. O tunga palang sa buwan, hurot na yun akong monthly allowance. May na lang kay libre among kaon sa dorm. So nakasave ako sa akong pagkaapiki. Ang akong amigo nga magpahuam na ko o kwarta o mauni ang nakasustain ako until the end of the month. Tungod ini nga nagsigil lang kong ka-short sa akong allowance, de-decide na lang ko nga ari na lang ko mag-college sa Cebu. Ito ang Manila ko no? Para sa taga-Sugbo ba nga nakapuyo sa Manila, nakugang sila sa presyo sa Manila. Ganting mahala kuno sa Manila. Ba nakanabitang sweldo sa Manila nga mas dako pa sa ato, ingon nila sakto ra sa nakaporting mahala dito sa Manila. Ako, huwag man gyud ko kapuyo ang Manila, pero di higayon nga nag-seminar mi sa Tabante pa ko sa DYLA, so dito mi nag-seminar sa Trade Union Congress of the Philippines at UCP. Kada UCP na siya compound, doon na siya yung mga dormitoryo. So, ato may papuyon dito sa mga seminar ni about unionismo, about broadcasting. So, mga usap kasimanam sa kunang puyo dito. So, atagal na may allowance. Unya, kami lay bahala sa pagkaon. Ang among libreng kaon sa lunch ra o sa dinner. Kay maatol naman sa suwena. Pero sa pamahaw, atagal na may allowance. Kami lay bahala sa mong pamahaw. Pina to ang allowance sa pamahaw sa una. Murag 150 niya. Dako naman kayo ng 150 sa una. Ako tanaw, kini 150, 50 rin akong gastuhon na kini 100 savings na ninako. May tihik man kayo. Ako naman yung usasubuano dito. Ang uban, tagalain mga probinsya. So, ihay rin yung pamahaw. Di mami kaila. Sa'yo man kayo kumata. Naong na ko sa dormitoryo. Dito na ko sa namay karindirya sa Atbang. Order na ko o usa ka hiwa ang inununan o usa ka plato nga rice. Mao'y akong pamahaw. Sus. Ang rice pala na jis. Kaniya to ang plato sa rice din isubudus raman to. Karo nagsingko na, doon na jis. Pero dito sa Manila, unsa pa maling tuiga. 1980s. Jis na ang plato sa rice Manila. Sango na ko daan. Wato ko kahapit kumahog sa kong likuranan. Ang usa ka hiwa ang inununan, hiwa mo pila, 50. Ang hiwa sa inununan sa Sumbo sa una, 5 ra na, 8, labing mahal na ng cheese. Kung dako kayong hiwa, 15. Pero dito sa Manila, gamay kayong hiwa sa inununan. Gamay pa kayong sabaw, is inununan, baya, 50. So akong gasto sa, bayi kayo kung sana-sana sa akong gasto, pwerte na kung anong gasto sa mupamaha, pwerte mahala sa presyo dito sa Manila. Dunay dagang matang sa kasayuran. Dunay kasayurang pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Dunay say kasayurang gitaguan, gilumluman, angayang kuy-kuyon sa katawan. Kasayurang kinuy-kuyan. Hapit sa kumahagbong sa akong lingkuranan, pagkadawat nako ining maong kasayuran, nga mas dako pa di ang gibungat sa mga kanahan, sa pagpabaligya nila sa plaka sa mga sakyanan, maong natanggong karon diya sa ilang buhatan. Sa tanang rehiyon, sa tibuok nasod na Pilipinhon,
ang atong regional office sa Land Transportation Office mo'y dako kaayong backlog sa mga plaka sa mga sakyanan nga natanggong hangtod karon. Dulan usa ka milyon ka mga vehicle plates ang naa sa bodega sa Land Transportation Office sa siyudad sa Lisay sa habagatang bahin sa atong probinsya. Mao'y hinungdan nga daghan kaayong natanggong nga plaka kay gisoyan di ay na og pangwarta sa mga opisyal sa LTO ni atong higayuna. Gipatawag ang mga dealers nga makuha na nila ang ilang mga plaka pero gibungatan sila ang kantidad nga perting takuha. Ang mga dealers mo inisumbong nako ining maong kasayuran uban sa pipila ka insider sa LTO na atong napakighinabian. Ang una ding bungat atong mga kanahan, 500 pesos kada plaka ang gipahamtang nilang bayranan. So ang mga dealers, gikumbinsir nila, hakutan na ninyo ang inyong mga plaka, pero bayremig 500 pesos kada plaka. So kada parisan ni sa plaka, sa luyo o katubangan, sa plaka, gawa sa motorsiklo, nga tag sa kaplaka. I-apil man ni motorsiklo aning natanggong ng mga plaka. Pero ang mga dealers, gidak-an ra. Nireklamo nga, dako ra ng 500 pesos kada plaka. Kung saan mo na lang mag-justify, amo sang paninglan ang mga motorista. Ang agamo ng angkunon, maalkansi na may ang among kumpanya. Kung di na mahitabo, mabayad ang mga motorista, kaya hagbay raman ang nabayra ng mga plakaha. 5 years naman ang natanggong di sinyong opisina. Mutong, wa mang ginisukol sa 500 pesos nga kada plaka, ang mga kanan nakahuna-huna, murang nasubrahan ra ang kahakog nila, ni Uyon na paubsan og jutay ang bungat nila. Imbis 500 pesos kada plaka, tag 100 pesos na lang ang ilang kolekta. Pero may gani ang mga dealers na tambagan. Mga doon sa mga kahugpungan ang mga dealers din sa takbayan o lalawigan. Tatambagan sila ayaw mong bayad anang kantidara. Bisan pagipaubsan from 500 to 100 pesos na. Kay illegal kanang gihimo nila. Kanang mga plakahan na bayra na. In fact, nangitlog na ng kwartaha kung gimani market pa. Kay 5 o 4 katuig na nga nagpaabot ang mga motorista, hagbay silang namayad anang plakaha, unya karon nga gilangay-langay pag yun nila, pabayra na sad. Inig-release sa mga plaka. Maapil yun ang kaso kung mapisto kini maong anomalia. Moto ang mga dealers, wag yun mo hatag sa gipangayo nila. Wag yun ipalit, bisagtag sa kagatos ka pesos na lang ang kada plaka. Motong ang mga opisyal sa LTO, wa madayon ang ilang pangwarta. Nagkwinta-kwinta na unta sila pertindakuan na nilang magpulikta. Kung nadayon pa ito, dihapay ni tukob sa binuang nila. Iyang muna, ang banabana, 700,000 na ka mga plaka. So katong 650,000 nga gipagawas nila, mas ubos na itong numero ha. Ang original yung natanggong ng mga plaka, 700,000 ang natanggong dinis atua. Sus, mga parisan na ha. Sukun, kada usa sa 700,000 kaplaka nahalin pagtag 500 pesos sa gibungat nila, 350 million ang makuha sa mga kiriwan ng mga opisyal sa LTO dinis sa tunga-tungang Kabisayan, makagaba gining kantidara. Ambot ang kinuumurag di naging kapasaylo nila. Ubisa giridus pa nga ito na lang sa 100 pesos ang kada plaka, uy, 70 milyones gihapon ang ilang makwarta. Patindaku ang gihapon sa ilang makulikta. Kay kadto de ko nung mga kanahan, mautong dako kayong kantidad nga ilang giinteresan, kay nagplano de unta nga managan. Usa nila gustong budagan o pagka mayor ba o pagka kongresista, ambisyoso man sa ito siya. Motong, kinahangan ko na siya magtigom o daghang kwarta. Okay. Para niya, kwarta ay may makapadaog sa bisan unsa niyang kandidatura. May na lang. Wa madayon ang iyang pangwarta o kinuha matarong pag-imbestigar kining pasangila kay kadakong iskandalo ini sa opisina. Nahikawan sa mga plaka ang mga motorista na tanggong ang dulan o sa kamilyon ka mga plaka diha sa ilang bodega tungod sa nasubrahan ra sa nila nga pangwarta. Daga salamat sa atibo nga pag-apil o paningkamot, pag
susi ug pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon ug labing lig-on nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan? Daghang salamat sa imong pakiguban.